Mga ka-George, ripaktag uling. Daghan kay itong ripakunon karon mga ka-George. Pila ni kasako ang naadi karon. Niabot ni siya gabi mga ka-George. Ug dugay pud niabot ning uling. Kay gikan pamanggod ni og bukid mga ka-George. Ug grabe ka kusog ang ulan didto. Sobra ka kusog jud kaayo. Siguro kung naa ka didto, nako, basig maanod ka sa baha mga ka-George. Sa kakusog pud sa ulan mga ka-George. Ayaw na lang jud pagdahom nga moadto ka didto mga ka-George ha. Bitaw ay mga ka-George. Ang ilang gisakyan pod mga ka-George, sikad lang pod. Unya ang ilang gikarga nga uling hastang daghana puno kayong sikad mga ka-George. Murag natabunan na jud ang sidecar mga ka-George. Dili na jud makita ang ilang sidecar, puro na jud uling. Nako, grabe kayo, murag matumba, murag matuwang ug mabalintong ilang sikad mga ka-George tungod sa kadaghang uling na ilang gikarga. Asa ka diha mga ka-George? Ug kaning uling mga ka-George, dili basta-basta makasulod sa city. Kay daghang mga buaya. Ikaw na lang maghuna-huna mga ka-George kung saan ang buaya mga ka-George ha? Kanang gapanghuwa gud og kwarta. Mao nang digid sila makasulod-sulod dayon kay lisod na kay mga ka-George. Tagpila na lang uling tapos pila ilang mamulta mga ka-George. Nako. Ang sahon ka di mga ka-George mao nang likay-likay ra jud. Kung na kay uling murag kag kawatan ani mga ka-George ba. Mao nang pag-abot sa city mga ka-George. Mahal na kayong uling kay daghan kay giagi-ag buaya mga ka-George. Hay nako mga ka-George, kabalo ka mga ka-George, pag sa bukid barato ra jud kayong uling mga ka-George. Mumaha lang siya tungod kay daghan kay kagipang agiag mga buaya mga ka-George. Uy, gapangayo. Nako, tago-tago lang jud mga ka-George para di ta masakpan mga ka-George. Busa salot jud ko sa mga ga-deliver og uling mga ka-George. Nako, gapanginabuhi gid og maayo mga ka-George.